Gol! Gol! Kita ka sa kusawa, Kol? Oo. Di, diri na ko itong gitugway. Ano sir, ginawa na to? Ah, gusto kita magkaog ng mga, an, mga sagot-sagot. Ay, tura. Mo lagi na oh. Muna, muna no. Kapusog na kayo. Nakaputol, spisi, hinuot trabaho pa na. Ne! Ah, nakalaga na dito. Yay ka, sir. Uy! Mo ni ko asawa na kabuhi! Mo na. Mo ni! Sige, ginawa na na. Asa magagikan ni tao kay suri-suri mga ganing kalibutan. Ta, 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 ta. Dali na. Nausa mo ning asawa ay tao. Karon mo kanang gitugway tamang kaniha. Nakabuhi. Ah, nakabuhi. Asa naman mo PC? Ang PC ani nakabuhi. Busog, busog na kayo, busog. Puso na. Di na gini mo dakpan yun. Tawagin ko, sir. Tawagin ko. Akong asawa ko ikan kay motor. Kuha tong bisi ito. Nawala gid PC ni nakaputol mo na akong gita no. Nausa mo tao. Asa mo pa rin upawan? Wala ka. Bisi. Akong asawa di nagyud budakpan. Budagan man. Diri mo na ako itong gitugway unta. Saon ni man. Ha ka pre? Ay, pre, ipakita tika. Ay, Di mo pangita. asawa ba? Gani dali lagi. Ay, tama, tama. Gani dali lagi to baklay kaniya. Na nagsakay mo to sa motor. Nakabuhi pre ay. Ha? Nakabuhi. Nakabuhi sa? Gitugway na ko diri. Ah, grabe. Unsa di ikaw na to di ay? Sagbot. Bantok ra ang lawas Ang nga. gagad. Islim kay gani. Six islim kayo. Kung ang lawas ka nang murag sabihon og lawas ba. Nya, unsa man to dinhi mo to sundan dito nasakay sa motor? Di na ko sundan pre kay di ko mapagunit. Nya ang gisakyan perting. Ha? Grabe. Tarong ba? Ana kayong gisakyan dito nya, purmado kayo. Bantay lang na unya pre, inakuli pre. Ano dito sakay? Bantay na uli sa pre. Kay Ano dili bantay man? dili na gid ako na itugway. Di ka nasuko na gway to, kay imong gitugway. Gitugway gani ako kay siya reklamo way sudas balay. Di mo sa mo kaugar ni. Ha? Di mo sa mo kaugar ni. Di sa may kauno mo di ay kay di ko kaugar ni. Kay wala kanang sa to ingon niya oy, di ko ganahan karne. Ko sa may ganahan nimo. Nya. Isa ikaw bahala, ah, gitugway na ko sa hagunoyan. Bantok ra. Gitugway hagunoyan. Bantok ra nga kwan kayo. Oh. Na. Ah. Namayat, namayat na no. Di ba kung sawa tambok mo to? Oh. Ah, namayat na. Gwapo na kay glawas. Gitugway na ko eh. Gwapo na kay glawas, ang press mo press mo glawas. Pre, Oy, oy, pre. lahi pa yato nganong naabot man ka diri pre. Mo lagi ng istorya pre, gapon pre. Taong sa naman po ka. Kapaitag sa akong kinabuhi agapon. Ano man? Kasukan ko sa akong asawa. Na mauna. Kasapan di ka. Kasaban oy. Ngano man? Nag-ulan ba ya no? Agabi eh. Oh, nag-ulan ba ya? Wala din mo gisundo. Nga banda alas 5, ni ulan ba? Ni ulan ba? Alang-alang nga mo sundo ta nga kaulan. Di atol yung nga dito po yung subilyaran. Ala! Po akong close lock dito. Ala. Alang-alang nga kaulan ko, alang-alang. Ala. Sulay ta nga tugnaw biya kayo. Na. Perting sukuan niya. Pag-uli sa balay. Oh. Ah, dabo-dabo eh. Ah, siya. Ah, Nga wala kay banihapon. ah dili oy, nagkaon ko eh. Nagkaon ka. Kaon ko. Nya wala naman tayo mga asawa ni ron. Mangita taglay asawa. Ah, dili po ko. Nana tay asawa nga nung mangita. Ah, mangita ko lang asawa pre. Ikaw yung mangita ka gusto nimo. Matun ko pre. Ako. Tura ka na po turong kasukor ako. Ah, bahala na. Kasuka na po ko ator. Ah, ngano mag-antos mo tanang asawa nga dili na sa tuwa. Mangita taglay asawa. Ah, muadto ko pre. Kagabi nga wala ko katapad gabi. Ah! Ah, way tama-tama pre. Ah, dili ko dili. Pangita kong lang asawa.